Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong kanino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Mildred, ginaingon, bisag unsaon pa sa pagtago-tago, masakpan ng gihapon nga nagbisyo ang bana, tungod kay adunay instinct ang asawa. Mao kining naitabos kang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Inday, palihog kog pisil sa akong bagtakbi. Siyalan ka manggod, Ma'am Mildred, ay? Nangunay ka manggog, panglimpyo sa sala? Ay, ang saon nga may bisita man og maasinil. Ay, kaysa bay, iyahang bisita da ay, Ma'am Mildred. Ay, ang mga kaliwat. Aguray, mao nga nangunay yung kaglimpyo, kay mahadlok tingali ka nga, masawayan kas kaliwata ni Sir, na? Wakoy ang ngayang kahadlukan, Inday. Ay, napagsigig tabi, be. Haplasing akong bagtak. Kadtong hang-hang nga panyawan liniment, kay ganahan ko sa resulta ng haplasa. Aguray! Naka-enter gayon ang komersyal! Bisitang nil, ay. Ang uban, wala akong kailan nila. Love? Love? Anong niampas kusina? Gawas din nilang. Dinilang ko lang, uy, kay nag-assist ko ni Inday sa mga pagkaon. Nako'y ipailailan ni mo. Mga parindin na po sa Mindanao. Nila sala si Tito Digong o si Auntie Sara. Bali na good love. Salamat yung pagbisita na mo, ha? Bye! Tuan ang mga bisita. Sa sunod, tuig pohon, ang kaliwatan na sa kong asawa ang imbitahon ni Mildred. Mubalit ako sod, ako na yung sirang gate. Neil. Oy. Nika? Oh, Neil. Next week, manganak na ba ako? Oo, ako malimot, anak Nika. Sige na. Biya na din ni. Kaya basig, makakita na itong akong asawa. Nahipaw na ba dahil siya bahay na to? Wah, sige na Nika. Biya na din ni, please. Nene! Salang man ka na? Inday,
Hadagi rin pagkaon, Bi. Luoy kayo kay gigutom siya. Neil. Nika, sorry last night, ha? Nahimo ko kadto aron dili magdudol na to nga mong maid nga si Inday. Nakasabot ko, Neil. Pero gisakitan lang ko. Sorry na, good. Hangtod ka nos ang matago nato kining atong relasyon, Neil. Ingon bakit ini ang role sa usa ka kabis. Gusto na, Nika. Ano pagsilpiti? Dali, Rabi. Mga anak kayo na. Pagkatihan na to, Bi. Dapat yun, eh. Sige na. Dali na kay ko ni mong amaman sa... Sige na. Neil. Ipayan ko ikaw, Nika. Tapawa ko, Neil. Uy! Inday yung sinitabo! Si Ma'am Mildred, sir. O sinitabo niya? Pastila na, Sir Nel. Ato lamang sa inyo ang kwarto, sir. Pagdali tawon, sir. Unsa lagi nitabo ni Mildred, Inday? Balo lamang niya, kay lusbad na mo kaayo siya, sir. Unsa? Love, doon ka sa ospital. Inday! Dili, sir. Oy, dili ko nimo. Dako ko mag-apil sa ospital. Dili tawag. Ayaw kong pasukain mo, Inday, ha? Natural! Dadong ko sa ospital! Sir, ayaw lamang, sir. Kay bahando ko ospital itawon, sir. Andama ang mga gamit ni Ma'am Mildred nimo. Kay luya na siya. Dadong ko siya sa sakyan nag-una, ha? Muna mi. Pagbutong ka na ako. Pagdali na, Inday! Love, asa ka? Dadong ko ikaw sa ospital. Inday, unsa ba? Ang mga gamit ni Ma'am nimo! Kasakit na sakot. Iyan. Hain ang imong husband, ma'am. Wa ko'y husband, Dok. Kay... Kasi ito kung takon aron papirmahon kay isisaryan ka, ma'am. Unsa, Dok? Suhoy ang bata, ma'am. Kinalang isisaryan ka. Ako lay pirma sa waiver. Nakunon sa'y may tabo na ako. Way kaso. Kay dili ko mukiha. Sakit na kaayo, Dok. Girl, Diyos ko, Lord. Ngano, Onday? Ngano pa, oy? Unsa kas pasyente? Ay, igagaw. Igagaw ko niya, Dok. Ha? Igagaw. Ako di ka igagaw. Kasin. Kinsay amahan sa iyang gimabdos. Punta ka. Tanong ni mo, Dok. Taasag yung blood sugar niya. So, careful na siya sa iyang food intakes. Bawal ang mga tamis kang Mildred. Mauba, Dok? Hello? Neil, makari ka dayon sa hospital, Dong. Nanganak ni ka, Dong. Pero need man siya kay ICS man siya, Dong. Oo. Ari dayon, Neil, ha? Saryan siya. Unsa? Saryan. Unsa? Neil.
Mildred, okay ka na? Taas kag blood sugar. Ay, saon ako ni pagsibat. Ang salad! Ako lang manino nag-gising ko ito maayo, inay. Alam mo, Mildred, nakalingkod ka naman lamang mga diha. O, ay, naunsa mo na, di na mo umalito kay kapoy ng Zizayaw. Nakalingkod ka na lamang diha. Sige, padaan na. Inday, Wow. ako sa massage parlor. Ganahan kong magpamassage. Salad! Higda naman lamang da sa bed, Ma'am Mildred. Kay anaon lang kunugan sa mumasahe ni May. Ikaw, Inday, pamasahe po. Ay, dili lang ko ay. Gilukan ko anang laing kamot ang muhikab sa ako ang lawas, mamay. Bao manggani nga wala ko'y boyfriend. Ado lamang ko sa waiting shed maghuwat ni mo, mama. Oh, sa'y waiting shed ba? Waiting area ka na, Inday. Ano, whatever. Wasa mauna na lamang. Sige, madam. Kasakit ka sa kong kalawasan. Mahigdan ako. Hello, ma'am. Maayo kayo nag-upo na kang daan, ma'am. Unsay imong gusto, ma'am? Soft or hard? Lotion o powder? Hard. Lotion. Okay, ma'am. Sugdan ko na, ma'am, ha? Kani, ma'am. Okay ra, ma'am? Wow. Kagaan sa imong kamot, miss. May biingon anang imong buhaton sa imong husband, no? Maugid, ma'am, pero di man ako siya bana, ma'am. Kay minyo naman siya. Kabit ramang ko. Mao ba? Kana, miss. Nandang misukot ka mang himuon ka lang nga kapit. In love man ko niya, ma'am, kay may anak namang good me. Okay. Kisa mahinga niya? Neil. Neil? Unsay apelyido? Konsolasyon, ma'am. Okay. Kapit ka sa kumbana? Ikaw ang asawa ni Neil? Ako! Inday! Ma'am Mildred! Kadalian ko na human sa basahe, ma? Kuha ang akong cellphone sa bag. Pagdali! Og tawgi si Sir Neil ni mo. Aron maklaro ni. I-video call! Wait, malamang, ma'am. Nakuyawan ko ini. Kanina tamang. Sir. Oh. Ma'am. Inday, unsay? Nganong? Neil. Kini ba? Kini bang babayhan ng imong kabit, Neil? Tubag! Misamot og kataas ang akong blood sugar tungod sa stress kang Neil. Kay naibaw-an og nakaila kong iyang kabit ug may anak pa silang duha. Sakto akong instinct nga nagpisyo gyud ang akong bana. Mga kasama ang kaagi ni Mildred din hining tulumanon. What's the style? Sakto ang instinct style. Kini ma'am sugilanon gisuwat ni Cecil Danisus Cabrera dalit sa RMN Drama.